Tara. Hello guys, ipakita na ko ninyo ang among simbahan diri sa probinsya mo. Ni na mo simbahan kada uli na mo diri kung magbiok ni sumao ni siya Santa Lucia Glorious Church. Dira kay siya dako nga simbahan. Siya kung basta fit niya hagdanan cellphone. Nagdadaw ka diha. Wala pa itaw. Lingi sa. Hi. Ano akong partner in life. Ang tilang tiles diri na. Ang tilang tiles. Hindi naman balik-balik yung buwan. Sila na naman gibutangan upang Christmas. Gay pa man nagsugod. Okay tao. Kaya gamay ra. Sitaw batong dari sitaw rin. Hmm? Batong. Ano batong? Sitaw. Ay,